Nagkadaghan karon ang mga foreigner o kinibang mga langyaw nga niya sa Pilipinas. Ako ba nila nangasawa og Pilipina or kadtong mga foreigner nga babae nang bana usab og Pilipino. Dunay mga panahon nga ang foreigner mao ay maghawd-hawd kay ila na kuno ang yuta. Dunay mga panahon nga ang foreigner mao pay magdaog shotgun. Kay gamay lang nga bikil ang kasikbit sa yuta gikasukan. Pangutana, doon ba'y katungod kining mga foreigner aron makapanag-iya og yuta sa Pilipinas? Ang general rule wa gayoy katungod. Ubos sa Article 12, Section 7 sa atuang 1987 Constitution, ang mga foreigner gididaan nga mga nag-iya og mga real properties dinhi sa atuang nasod. Unsa man mga real properties, mga butang kini nga dili basta-bastang maalsa, mga butang nga nakapermanente nga naka-attach nga dili nimo pwede nga ibalhin-balhin sama sa yuta. Ang unang tan-aw sa balaod ug ang atoa gayud mismo nga Biblia sa tanang balaod nga mao ang Constitution ang nagmando niini nga why foreigner nga makapanag-iya og yuta sa Pilipinas. Pangutana, nganong lagi daghang kay mga foreigner naghawd-hawd dinhi? Actually, ang nga anang ilahang yuta, ang ilahang pares nga Pilipino na ngasawa sila og Pilipina o namana og Pilipino, kaya mga Pilipino mahimo mang makapalit o makapanag-iya og yuta dinhi sa ato ang nasod. Doon ang mga exception sab. Kalabot ani mga foreigner nga gidili nga makapanag-iya og mga real properties sa ato ang nasod. Pwede sila makapanag-iya og mga yuta dinhi sa Pilipinas kung ilaha kanang sinunod sa ilahang mga ginikanan. Pananglitan ron, dinhi sa Pilipinas, kadtong mga ginikanan, nakapundar ba og butang. Unya ni abroad ang mga ginikanan. Pag-abot na ngadto sa laing nasod, didto na tao ang bata, didto pananglitan sa Amerika. Ang bata, bisan og Pilipino pa kayo og naong, American citizen. Kay ang lugar man sa natawhan mao'y gisunod sa Amerika pag ila og unsay citizenship sa bata. So kadtong bata, bisan Amerikano, pero doon na siya mga yuta nga sinunod siya mga ginikanan dinhi sa Pilipinas, pwede makapanag-iya og yuta. Ikaduha nga exception para sa mga foreigner nga dili makapanag-iya og real properties. Pwede ang mga foreigner makapanag-iya og condominium unit. Pwede sila makapalit og condominium unit dinhi sa ato ang nasod. Pero ang condo unit nga ilahang paliton, panalitan ron, corporation, ang dili mo lapas og 40% ang ilahang maangkon nga shares sa condominium unit project. Nabutang ni sa Section 5 sa Republic Act number 4727 o ang Condominium Act nga ang mga condominium project din sa Pilipinas, 60% din ang manag-iya mga Pilipino. So kadtong 40% pwede itong mapanag-iya sa mga foreigner. Balik. Ubos sa ato ang 1987 Constitution, ang mga foreigner gididaan
nga makapanag-iya og yuta dinhi sa ato ang nasod. Exceptions, kon doon na sila yuta nga napanunod diri sa Pilipinas sa ilahang mga ginikanan or sa ilahang bagkaha nga mga apuhan. Laing exception, pwede sila makapanag-iya og condo unit diri sa Pilipinas pero ang ilang shares sa condominium project dili molapas og 40%. Og ato sa nga timan-an nga kini mga condominium unit natural gibutang ginagyuta o naamo ginas yuta ang condominium unit. Ang mapanag-iya sa foreigner dili ang yuta. Ang mapanag-iya nila nga dili molapas og 40% kadto rang unit nga ilahang napalit.